lasing sa imong pulong. Dinhi-hiling tigom, imo kaming gitawag, karon lamang mabuhi sa imong mga hatag. Karon lamang mabuhi sa imong mga hatag. Maayong buntag, mga higala, karong adlong Lunes sa ikakawaag duha nga semana sa tuig. Gipahinumduman kita nga gisaulog usab karong adlaw ang pag-atiman nato sa kalikupan, no, sa kinaiyahan. Hinumduman nato si late Pope Francis, no, sa iyang kausa sa pag-atiman gyud sa atong balay nga common home ang kalibutan. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita. Aron kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia kay atong Ginoo maluluyon man. Nagakumpisal ko sa Dios nga magkagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa punahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala ug busa uban ng Maria sa tanang ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Ang absolusyon kaluy anon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala ug dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo, Ginoo, Ginoo kaluy kami, kaluy kami. Mag-ampo kita. O Dios nga gamhanan, pun-a ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi ang among pagtuo o sa imong walay puas nga pag-amuma, bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonika. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, mahitungod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo maguol, ingon sa mga tao nga walay paglaom. Kay kita nagtuuman nga si Jesus namatay og nabanhaw, busa nagtuo kita
nga banhaon sa Dios katong nangamatay nga nagtuo kang Hesus aron pabanon kaniya. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili maguna ni adtong nangamatay na, o niya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpita sa Dios, ug mokonsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa niya atong adlawa, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. O kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma. Ang pulong sa Dios, Salamat. ang pulong sa Ginoo. Salamat. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Moabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta. Awiti ang Ginoo o bagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang mga yuta. Isugilo ng iyang himaya, taliwala sa kanasuran, taliwala sa tanang katawhan, ang iyang katingalahang mga buhay. Moabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta. Kay dako ang Ginoo ug angay nga daygon pag-ayo, katahaan siya labaw sa tanan nga Dios. Kay ang tanang mga Dios sa kanasuran, mga buta nga walay hinungdan. Apan ang Ginoo mo'y naghimo sa kalangitan. Moabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta. Maglipay ang kalangitan ug magsadya ang kayutaan. Ang dagat ug ang nakapuno ni ini palanuga. Maglipay ang kapatagan ug ang tanan nga naa kanila. Unya ang tanang makahoy sa kalasangan magsadya. Moabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta. At tubangan sa Ginoo kay moabot siya, kay moabot siya aron maghari sa yuta. Harian niya nga matarong ang kalibutan ug ang katawhan uban sa iyang makanunayon. Moabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta.
nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaan kaninyo. Manasab kanin. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumalat ni San Lucas. Himayaw ni ka o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Nazareth diin siya magdako. Ug ingon sa naandan niadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukad niya ang linukot nga basahon ug mao iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ani kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaugdaog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo moluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon o giuli ngadto sa pinialan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinaguga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadayeg kaniya silang tanan og nahibulong sa mga matahom pulong nga iyang gisulti. Mingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Mingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitanan. Sanglitanan, Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamu usab mo ingon kanako. Himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum, sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayo dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga biyuda didto sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan walay ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundi ngadto hinuon sa biyuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo. Apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod o gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Kamatuoran ni sa itong pagka sumusunod ni Kristo, dili mahimo nga mo profess kita, mapadayag ta sa itong pagtuo kaniya, no? Mo simba ta tungod kay mituo kita nga ang Ginoo mutabang muluwas gyud kanato, no? Sa atong mga panginahanglan, labi na gyud sa atong gipangayo nga kausaban, no? Sa atong kinabuhi. Musunod ta niya. Tanawa ang iyang dalan, dili baya sayo, no? Daghang mga masugatan gyud nato, makadungog gyud ta matag adlaw ingon ani di ining musunod tas Ginoo. Nindot kaayo nga atong nadungog nga iyag yung gipadayag
sayo pa kaayo no, sa iyang ministeryo nga ang magpuno di ay nato ang Espiritu Santo. Gahapon nagisgot tag pagkamapaubsanon, dili magpuno ta sa Espiritu, di nato madawat ang gahom sa Espiritu Santo nato kung puno na putang daan. No, sa may makapuno nato ang atong mga no, kana atong mga ipanghuna-huna, atong mga nahibaw-an, usahay ang atong garbo, usahay ang atong sayop nga panghuna-huna nga mahimo nato ang tanan. Kana no, mao na musud na ng anxieties, depression, musud na ng mga worries. Okay raman ang mag-uulta pero usahay mo-overthink ta, magunahon na tagdako gyud kaayo nga di na nakasud ang Espiritu Santo. Mao ni nga atong nadungog nga unsa man nga ang mga tao gisukod na dayon siya kay inani ang tendensiya kung kuwang ta sa Espiritu, wala diha mo lihok ang Espiritu Santo, mohukom dayon ta sa uban. Ang pagtan-aw nila ni Jesus, anak raman na siya sa panday. Sa primero ilang gidayeg pero karon ihug na nila sa pangpang. Kaya ingon ana atong pagtan-aw sa atong isikaingon kung maupod na naglukop nato. Mao na atong sukdanan sa uban kung hunahuna nato ang naglabi, atong garbo na ang matandog, maupod na atong pagtan-aw nila sa uban. Kapoy kining kinabuhi mga igsuon. Gahapon nag-ingon ta nga ang pagkamapaubsanon makabaton, maghatag na ito gahom. Dili atong gahom, kundi gahom sa Dios, sama ni Kristo. Kay gipuno siya sa Espiritu Santo, dili Espiritu sa kalibutan. Napuno siya sa gahom sa Dios tungod sa Espiritu. O kana nagdugang o naghatag niya sa kasibot. Ingon si San Pablo nga magdinasigay kita niining paglauman kay kini paglaom nga angay natong ipaambit sa uban. Paglaom gyud ni, dili ta mahadlok kay dili kita o dili gahom nato ang naglihok. Kung mapaubsanon lang gyud ta. Amen. Manindog palihog, puno kita sa Espiritu sa Dios, diha sa atong paglimod, sa atong kaugalingon, o paghatag o kahigayunan, nga magpulos o magpuno o magpulos kini kanato. Dawaton nato siya, puno sa pagtuo, isip atong Ginoo manluluwas. Umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, maisugong mumantala sa pulong sa Dios, ug uban ang hugot nga pagtuo, ilakining puy-an. Magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Nga pinaagi ka nato, ang kalibutan makaamgo, nga si Jesucristo mao ang tinubdan sa matuod nga kinaadman. Magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Nga ang Kristohanong mga ginikanan, magmalig-on sa pagsunod kang Kristo, nga mao ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Nga ang mga masakiton nga naglisod sa pagpuyo, makakita sa presensya sa Dios, pinaagi sa pag-atiman ug pagtagad sa ilang mga kabanay. Magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Nga imuon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Nga ang mga matuhoong mihalina, makatagamtam sa kalipay sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Magkagagahom nga mahan sanglit, walay usa ka namo ang makaanha kang Hesus, gawas kun imo kaming kabigon ngadto kaniya, pinaagi sa Espiritu Santo. Hiusaha kaming tanan uban kaniya sa ingon, makiguban kami kanimo,
karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong Bendito kamangging sea el Señor, por este pan, fruto de la tierra, trabajo de la que recibimos y tu rostro, ya te ahora presentamos en esa para nosotros. Pan divino, bendito sea por pinungaabot sa yuta, o ginamasa kamot sa mga tao. Nahimong silang kalanot sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang inyo ug ang ako nga sakripisyo dawaton nata sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ang taas Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig paghimaya siya ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok ti santos nga simbahan. O Ginoo, kining Santa Eucharistia magadala unta nga ri kanamo sa among panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo, Manausab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug patarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo busa uban sa mga angheles sa langit, nagasangyaw kami sa walay hunong nga pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitahasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitahasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis,
May pasalamat kanimo pag-usab ni hatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Muhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanha, si Kristo mo baliknan. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, mangkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo 14 among Papa, ni Jose among administrador apostoliko, o sa tanan nga mga pari sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Kanila nga among gihalad nga pamisa sa kalag sa mga among giampo. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita karon ngadto sa atong langit ng Amahan uban sa kasing-kasing nga mapaubsanon, madawaton. Amahan namo nga nasa mga langit, pagaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod dinhi sa yuta, maingon sa langit ang kalanong namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasalua kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, o
mo kami itugyan sa mga panulay. Hinuno aluwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man gingharian ang gahom gahimaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw. Ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita tantimaan sa tong pag-inig suunay, managdait. Kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala bulahan, ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko ang ngayong kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang nga maaya ko. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato ngadto sa kinabuhing dayon alang kanatong mudawat niini. Sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giula aron ka maluwas kalapasan kadautan sa tao ipapas pasalugugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatiya kanunay maghari siya. Hinaut Ginoo imong pamathimon. O Ginoo kadako sa kaluoy nga imong gipakita alang kanila nga nahigugma kanimo. Salmo 30. Mag-ampo kita. O Ginoo gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-on ta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo
dinhi sa among mga kaigsuunan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo magkagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santa Eucharistia, dala ninyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Moabot karong buntag ang imahen nga image o limang pilgrim image sa atong mahal nga Birhen Maria sa regla no, karong alas 8. Mubigikan las pod sa wala pa'y paniudto. No? Dali ra siya. Daghang salamat. Mayong buntag. Salamat.